Samtang nga pagdagsa sa katawhan nga mamauli ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar gumikan sa paghandom sa kalagkalag sa Tagduma, Cebu City South Bus Terminal. 32 ka mga CCTV ang gimontar sa kalihukan alang sa buong kalihukan sud ug gawas sa terminal. Ani ang report. Ipakita ni Carmen Quijano, ang manager sa South Bus Terminal, ang ilahang terminal extension diin nakaplastar na ang mga tent ug bangko alang sa magsugwak ng mga pasahero. 50,000 ka mga tao ang ipaabot nga moagi sa terminal atol sa kalagkalag busa hugot nga seguridad. Ang ilang ipatuman. Nagtutok usab ang 32 ka mga CCTV camera nga makatabang og dako sa monitoring sa mga tigpatuman sa capsize sa terminal. And I hope everybody makasakay yun. Pero I know, until morning doon na pag yun na mag-start. Nanhi, muna nga, hiktik kayo ang pagbantay nila with the instructions of our governor. Samtang hugot nga gipatuman ang seating capacity sa mga bus. Bisan kun libuan nga mga tao ang mudagsa sa adlaw sa pagpanguli sa probinsya. Sumapa dulaan sa 500 ka mga bus ang magbiyahe sa maong mga adlaw. Gipaniguro sa mga bus drivers ang luwas nga pagbiyahe sa ilang mga pasahero. Focus ka sa imong biyahe nga dili ka mabag-it silain na ginalan ang imong monitor ka sa imong mga accessories, GPS o brake. I always announce na all buses must be perfect in coming. Ang side mirror, ang atong brake, because the L2 is coming. They're always coming here. Tungod sa akong tingog, dako kay moabot man dito. Kauban si Mel Colmenares, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.